So guys, kay nagdula na pud kog Master Meat, kay last week I just playing Master Meat guys. Actually first time to na ako nagdula and ako pang i-familiarize ang mga places og mga things kung asa gipagtago niya. Deva, way kahumanan vayot ang saon jud. So let's go. Ay, perfect bayot. Back, bega, Miss Universe Malakaw. Deva. Entry. Pak, ang saon dyan. Ang saon dyan pagsira. Hoy, wait lang no, di ba wala man lock. So, pwede na kayo kumakatakos dira pero tanawa. Diba? Oh, gobs. Mag-download gani mo ning mga, I mean, kanang magbuhat gani mo kanang dula, no, kanang, i-make sure po niyo, dahil kanang, dili siya awkward lang tawon, dahil tanawa, dahil. Di ba wala lock, so I'm just, layat ra ko dira dito, mabura kayo ang gate ninyo, tas gubaon pa, jud. Diba? Char. Avas. Okay, ato na to si Master Meat. Diba? Ay, nakamatang igat. Ay, oh, diba? Hoy, kanaog best. Ay! Hoy. Day, on sa cheka, day. Na jombok daw ka. Tinuod man, day. Halata man, day. Imanta ka ingong bakakon ang ga-istorya, vayat kay jombok chud siya, ma'am. Walay bias ha, pero jombok chud ka, day, oh. Ay, yung saon chud. Ay, Deva, ano na siya, ma'am. So, let's go, guys. Mag-start na ta. Mangita na ta sa mga things kung unsa man gani ang nadiri. Kung unsa man gani ang mga things na nadiri, guys. I got you. Ay! Hoy, Vayot, mag-exercise sa, ma'am. I got you, pud ka na. Ras, di na kailangan mag-exercise sa mga jombok. Kay naman sa ay! Hala, wait lang. Deva. Hoy, abnormal na ako diri. Palibhasa, di mo kagukod. Palibhasa, dili ka kagukod na ako, ma'am. Dako ka, ma'am. Tambok ka. Ay. Hello? Down? Jombok? Ay, wala na siya, day. Jombok! Vayot, sound should. Okay? And the chapter. Ay, ang jombok ang sound should na lang, best. Diba? So, okay guys, kay, dili sa ta mag-focus niya na mag-focus sa day kung asa gipantaguan niya vayot kay. Kabalo ba dyo ko niya day katikasan kay na siya, ma'am. Bisag asa niya na pamutang, pamati lang na siya. Ay. Grabe na siya katikasan, day. Diba? Like, is this Tagalog? And guys, kay, na-notice ako guys, kay, kanita ng bitong mga, kaning mga vacant operador, mga, ay! Wala pa, Diyos ko, jombok, ayos sa jud karon. Hoy, gadala ra ba kog martilyo diri, bas ipokpok ko na si Muntian ron. Kasi nakalimot ka. Kuya Juan. I got you. Wait, bisag, sige kagagat yun, day, jabo kakadakop na ko, ma'am, kay, tambok lagi ka, ma'am, hala, ay, shit, ay! Tambok ka, day, dagan kag oil. Chares. Char lang. Hoy, dili ma-offend ha kung dagan kag oil kay tinuod man. Obvious kay bait kung dagan kag oil. Deva, makaprito na tag isda. Ay, Ed isda, ma, baboy Japon. I got you. De sige siya ga, I got you, day. Pag exercise do dira. Pamati ka ha. Pag aswat sa ng aswata sa ng mga bricks dira, oh. Ay, bricks ba? Yes. Charas. Basta sa minto, aswata sa na para maniwang pud ka. Para lami imong pagdagandagan ba ka hindi ka hangakon. Kuya Juan. Deva. Kana nag-effort na kagdakop na ko pero hangakon Japon ka hala pildi ka vayot. Baboy? Ayo. Ay, hala padulong siya doy. Ayaw mo palit kog karni. Ay! Diyos ko, best. Wait lang. Tagpila yung karni, 3 kilo ako, Deva. Tulo. Irits. Ay, wala perfect. Oh, okay, irits. Deva, ano na siya? Deluyuhon na siya, ma'am. Oh, Deva. Pasabog. Ay, no. Dari man dito. Hoy, nabuwak inyong jealousy. Ay, sa amin di ay sa CR. Wait lang. Deva, irit na siya, day. Kung libat na siya, day. Ay! Tava! Ang jombok. Hoy, dadto man ang naano. Ay! Hala. Dila rin ka tambok, day. Lami kag mata. Visionation.
Like baka kita ka bisag asa vayot. Sa unsyod. Hoy kung jumbo ka ala! Wait sa agoy. Diba? Hala guys, mag-focus man ko sa mga mga gamit diri di ko mag-focus niya di kay wala jud ko makuha niya di akong ang makuha beto na ko niya di cholesterol. Chares ang saon jud ang cholesterol. Diba? Makakuha tag high blood ana di mo nang di ta mag-focus ana niya di. Mag-focus ta bayot sa kanang mga gamit di kay mo nang important bayot para maka-escape ta diri. Dili na siya necessary na magpadakop ta na niya bayot hala. Ay. Di unnecessary kay na siya di siya importante best kung wait lang. Diba? Unnecessary kay na siya dahil so dapat I dira think I heard a noise around. yawa hadla burikat ay shudi ali oy ako diri dakpa ka jumbo kung ugobs man ka diba unsay makuha diri wala lagi diri ay wala yawi diba icon diba dama kay na siya day pamati rots hi jumbo. Okay guys, so diba ano na siya? Okay, perfect. Nabisulod. Was manday po, bari man siyag balay. Rats. Ay, perfect ang pliers. Ah! Rats! Kuyawan. Kuyawan ang lahat. Kuyawan ang lahat, day. So, unsa man check ka lagi ning words ay kon diri ay mga dictionary ay diary di ay sorry ha. Ano ba? Kana jumbok ali diri bi. Exercise sa ma'am. If file sa nimong kuan nang naguba na kuan, na damage imong balay. On damage makaglawas. I got you. Lagi ate lagi na siya ay buri. Burikat lagi na siya ay. May kabigaon na lang jud nimo day. So jud. Kabigaon na lang jud bayot. Okay. Diba? Perfect. Ay arang code finally. Ako nakuha kay code. Ay! Hala! Hala ka, Ves! Naadjud siya, day. Naadjud si Miss Cholesterol. I know! Day obvious man kay day na Mr. Meat siya bayot kay, kay baboy man siya, ma'am. Like, kanang, namaligya siya baboy, then, yung lawas, marag baboy. Pero day, mas better jud sa ko, day, kung ipangalan niya, day, Mr. Cholesterol. Diba, ano na lang. Pwede ba Mr. High Blood Nation, or anaging saging, kaog napkin. Ay, wait. Wait lang. Hello? Hello, Jumbo? Napakadira. Ano rin na? Diba? Kay Churik. Ay, kablo ko diri asa ni siya day. Yawa na best or shit pagdali day hala or shit hala minus. Ay siya minus ha. Okay guys, save ta karon diri kay di siya kaagi as in. Hindi siya kaagi ma'am. As in guys, di siya kaagi as in like period. Diba? Ang kamera. Unsaon ang kamera guys, picturean iyang giti. Rats. Abas. Okay. Okay. Ay, diary note. Ay, kailangan ko magbasa og diary. Kulang siya isa day. Asa man day siya? Pamati lagi siya ay. Mati lagi. Siya na. Ay wait, kailangan ko pliers. Ara o kan ay mong kamera, way lami. Here is no interesting to photo. Wala di interesting diri ma'am kay kuan, pero tsaka captured.
Ay, burikat siya yot. Deva. Imong nawong I got you. Deva. Ay! Jumbok! Shudi sa ma'am! Ay! Shudi! Ay, naana raman ko natulog kilo ako abayot. O ikay ka ma'am ay. Mauna ba na ako ah? Ay! Wait lang. Hoy, sa tinuod bitaw no, gaoil imong lawas. Hoy, tinuod man ma'am, dili masuko. Ukos ka ay. Lued ba dutlan immune ang baboy, hala. Imor bang gilapa ako mga BFF oh, si Peppa, si George. Ay, counted madali siya. Ali daw be kung kagukod ba ka na ako. Ay sos, ako'y hadlokon. Master ko runner bayot. Bayot runner ta ma'am. Inuon di ba kakabalo magmudagan ma'am. Kay lakaw-lakaw ram na yung mga bayot. O saan yung mga exercise? Ay, exercise siya bet pero muna yung pinaka-rare na exercisation bayot. Kanang lakaw-lakaw, kanang hiking day. Di ba? Kabalo ko day, unsay mong pinaka-ano? Pinaka-legendary. Matulog. Di ba? Inako bakakon. Na matulog no. Matulog no. Deva, mananda ko kay kabat kasi sige kakatulog ma'am. Sige kagkaon bayot. Muna. Sige magkaon. Muna bayot. Paulaya po ang tiyan ma'am. Maluoy kasi mong tiyan day. Imong tiyan day. Maluoy ka. Maluoy kasi mong tiyan day. Maluoy ka day. I got you bayot pero nagi ko diri. Kaogobs na lang jud ha. Ogobs na lang jud. Ay, wait lang. Deva. Diba Mr. Meat man na siya day pero na siya alaga baboy day. Ara ay. Baboy niya na overdose. Na para bang ano siya? Ay, ale. Driyot. Yawa yung shubaboy bes. Shubaboy niya na Jamaica. Bait tag-uban sa mo si mong alaga day mga pariha mo mga dagkog tiyan. Rats. Deva. Unsaon ganito ara ti ang kuan ang key. Hoy baboy ali diri da. Ay! Hala. Rats lang abi na kog siya tong nadato sa luyo. Ay kuan. Joy na isahan tayo sa baboy. Tayo ay naisahan. Hindi tayo pinagpala. Chares unsaon jud. Day naama to diri si Dolores Marites te arang baboy day o kana na baboy day. Marites kay nabitan awa day ha. Kung unsa siya ka Marites ma'am tanawa day iyabon ako ni day. Char unsa Marites. Di ba siya Marites siya bes? Siya Marites uya. Yawa baboy yawa ka yawa. Pisting babuya. Wakagi kapoy ma'am hala ma'am dagan jud bes. Kabalo man kung di ka kapuyon ma'am kasi makagkaon. Kabalo ko mga Rigi atay hala. Pero yawa ang baboy maabot lagi diri ay. Uy ay igdag makasulod ka diri kay na narabay martilyo diri ba yun nakalimot ka. Basta nakalimot ka ma'am. Rats. Okay. Padulong siya. Lumbis. Magpakita ka dito. What was that? Lucky, unsa to? Lalaki vest. Inana siya kadang og lucky. Deva. Like is I know, diri man ako gilabay ang wait. Diri. Ay, Yawaj. No, please. Ay, hala. Baboy, hawa diri. Hayop kang babuyak ka. Where are you, little mouse? Ay, unsaon shoot pag little mouse. Kung ako little mouse, unsa man kal? Big piglet, large rats. Ay, unsaon ginako ni?
Wait lang, nakalimot ko. Saan akong hammer? Hammer. Ay, mudagan dyan siya. Musunod dyan siya bayot. Ay, hammer. Ay, Ed hammer. Uy. Hammer ba flyers? Manggurong. Ay, no. Ang flyers kaya naman good rin, diba? Diba, ang flyers. Ed, okay rin ang Valerina White. Kaya di na important. Diba? I got you. Kita lagi siya na ako, ay. Grabe yung mata ni Mote. Legendary mong mata. Katong babuya to, bes ha. Gitupas ko ng baboy, day. Ed, walang kuan pliers. Wait lang, asa tong pliers? Ayawa. Ay, butang inarals. Kabalo ko din, mag-uban sila sa ilang mga baboy diri bes. Lang. Pareha man mabait mga baboy. Deva. Maglaban-laban imong alaga diri na basin na di na makaabot as slaughter ron na. Mo ihaw ra ba kog baboy bayot samot na kanang pink color? Ana lang. Uy, asa man ang kuan? Asa na ko nabutang ang pliers? Ed, shotgun man eh. Green key, unsa una ko ng green key. Na-open naman ako dahil ang ano. Ay, kita na po ang airshot. Sige siya blablayot, pamati. Hala, asan ako nabutang ang kuan? Feel ko diri. Ay, Reds. Hala, asan ako nabutang na? Ay, kabalo ko asa. Reds, wait lang. Reds na siya. I think I heard a noise around. Na-adjud best. Munang be aware na lang. Ara. So guys, kay save na nato tong burikat na nurse din nagikidnap aning master cholesterol. Wait. E-check sa nato ba sinayang baboy din naglakaw-lakaw na manggukod bayot na naong kay kaon. Diba? So, okay. Ay, Ed. Halayawa. Rats. Over naman sa shout. Where are you? Over sa shout ha. Wait lang. Reds. Hoy, ali diri kini laki daghan. Jombok na laki dira daghan. Oy, padulong na siya. Kaabtik ba oy, Diyos ko. Kaabtik na lang juday basta nahilaki day hala day kabigaon ba ni mo day. Oh, yang baboy diri. Wala na wala ang key. Ay. Wait lang. Ang pinakaganahan ako diri kay katong ano. Ito oh. Kani akong pinakaganahan ay kana magkirig-kirig iyang giti. Rats. Asa man ka diri? Kani day gusto ko mobalos aning airshot na baboy day atay na nababuyan na. Yawa asa na. Yawa na peace. Yatay man ang baboy oy, yatay lagi na baboy ay. Ay, nawalo na si Ox. Okay, ala baboy. Hoy, abnormal ka babuya unta ihaw na kaugma. Bigaon man ka.
Unta, ihawo na ka sa slaughter. Biga unak ka. Yate, lagi na babuya, lagi na mahawa ay. Kid mo na baboy day. Tasyo akach. Tara. Perfect. Hala, nakuyawan ko ha. Over naman sa ano. Okay, ara ang burikat na nurse. Ay, babaish. Ay! Diba? Shurikat la. Shurikat kayo, ma'am. Pag ilads, kay madakpan ka. Pamati ka. So, guys. Ano lang. Diba? So, guys, di harataga. Ay. Diba? Share lang balik. So guys, thank you for watching, and guys, don't forget to subscribe my YouTube channel for more video and to follow my TikTok. Thank you.